Yeah. Para sa katawan, kagawa di Frank Benayon. Reggae vibes para sa barangay. Sa buntag sa'yo, siya pirmi andam. Motabang sa tawo, bisan unsang oras. Sa mangisi sinang respetado sa tanan. Kagawad de Francos kan sa serbisyo kanunay diya. Kung adunay problema, dali niyang duolon. Paminawon ng katawhan aron masulbad dayon. Dili hambogero, simple ra kayo. Pero ang kasing-kasing puno sa pagserbisyo. Kagawad de Frank Benayon, alagad sa barangay nga matinod anon. Reggae ang beat, kalinaw ang tumong. Panagiusa sa tanan, maoy ang dalan. Oh, di Frank Benayon, tabang sa katawan, walay kahadlokon. Basta serbisyo, pirmi siyang naa. Para sa barangay nga malambuon ug masaya. Kabatanon, iyang gigiya para malikayan ang gubot ug bisyo sa dalan. Sports o programa, iyang gipalambo aron ang kabataonan mahimong responsable gyud. Mga tigulang iyang respetohon ug mga kabus iyang tabangan. Sa matag selebrasyon ug panagtabok, siya ang una mo tabang sa katawan nga gikapoy. Panagiusa maoy ang mensahe, kalambuan sa barangay iyang gipaningkamutan pirme. Basta tinabang ay walay imposible. Kagawad de Frank uban sa katawan kanunay. Kagawad de Frank Benayon, tinuod nga live sa among panahon. Reggae nga musika, awit sa barangay, kalinaw ug gugma, maoy dalang kahayag. De Frank Benayon, alagad sa katawan. Kagawad de Frank Benayon, alagad sa barangay nga matinod anon. Reggae ang beat, kalinaw ang tumong. Panagihusa sa tanan, mahoy ang dalan. Oh, di Frank Benayon, tabang sa katawan, walay kahadlokon. Basta serbisyo, pirmi siyang naa. Para sa barangay nga malambu